kay kagahapong adlaw nagmonitor ta sa mga panghitabo sa atong nasod. Daghang mga panghitabo, no? Unang-una nga nahuhungihong nga ilisan si Alan Peter Cayetano isip Senate President. Pero wa madayon kagahapon, no? Ang nadayon kagahapon mao nga pagkonvena sa Senate as an impeachment court ug unya do na say pagklaro na sa stand nila ni JV Ejercito o ginguman ni Mig Subiri na pag-voting last Monday, last week, naa sila sa, abstain sila. Sa ito pa, nagpaila sila nga independent kuno sila. Wala sila ni former Senate President Vicente Soto, wala po sila mabutar ni Senate President Alan Peter Cayetano. So silang duha, nabuta ni abstain. Pero kagahapon, ipaklaro na gyud nga kinini ang ilang giklaro nga ari sila sa minority. Okay, gamay lang kayo mga kahigalan ha, kay murag na natay gamay pang adjustments. Kumusta man? Asa man tayo butang dre? Okay, gamay lang kayo mga kaigsunan ha. Okay. Okay na? Okay na? O sige. Salamat kasamang Jane. Naapil o ka-technician si Jane Gallardo si kasamang Aida. Okay, niya si Raymart Pugoy sab dito og si Kay og ingon man si kasamang Gerald. Okay na? Sige. So mo ni mga kagilan, unsa may mga implications kagahapon? Ang una ang pagpaklaro na sa stand nila ni JBL Sito og Mig Subiri nga kinini ang diya sila nabilong sa minority. So giklaro nila. Atong paminawon kadali ni video, pwede ba? No? Atong paminawon si Kalesa Kuno Corral. Honor, no? Ang statement ni JB Ejercito o ni kinini ang Mig Subiri. But as I have mentioned to you. Correction, Mr. President. 1311. Yeah, well, it hasn't been corrected because Senator Subiri and Senator JV said that they are independent, but same with Senator Pia and I, we started out independent, and then Senator Subiri asked us if for the purposes of we can join the majority. So it's their choice if they remain minority or they join the majority, or if you can get 2 more members, then you will be the new majority. Yes, Mr. President. Mr. President, may I? Of course. Former Senate President Dubiri. Thank you very much, Mr. President. I would like to be associated with the minority bloc, Mr. President, if I may. Binatigos nga ako nila, sabi nila na ako'y nag-fence sitting at nag-abstain. Nag-abstain lang ako para have a free hand to vote on which issue that I think is important for the Filipino people. But when it comes to the organization, I would like to associate myself with the minority, Mr. President. Thank you. Thank you, Senator Subiri. So, Senator Ejercito would also like to manifest. Yes, first of all, Mr. President, I'd like to thank Mr. President for the trust and honor that I was offered to become the majority leader. But as I have mentioned to you personally, that as of this time, I would rather maintain my independence, and with what is happening all over, I think I will be able to perform my tasks very well and my pet programs very well as an independent. But again, nonetheless, Mr. President, I would like to thank you for the trust and confidence. Being majority leader is a very, of course, it's one of the most powerful, we would say, position in the Senate. But I guess I have, at this point, I would like to maintain my independence. And I also understand, I also recognize that you will say that you will be our number 14, but until the time that we vote, any member, we have to respect their decision and always ascribe good faith. So we will continue to be good friends despite the political divisions or the nomenclature of who is in the majority or the minority. So for the purposes of
today to the future, and unless a change is made, will you be an independent or will you be with the minority? Yes, for now, Mr. President, I'll be with the minority. Okay. But again, I'd like to thank you for Yes. that and for the respect. And we will all still be friends, no matter what. Thank you, Mr. Thank you, Senator Ejercito. So the Secretariat has that noted, and we can now compute the membership at a 13-11. Okay. Okay. So, mao to ang nitabo kagahapon sa pagpadayag na no sa kinini ang stand ni JB Ejercito o inguman ni Mig Subiri kagahapon adlaw. So ang majority karon is very slim lang gyud, no? Kaysa ako nang gika-discuss sa milabay nga mga programa nga kanang Magic 13 is very important tungod kay dunay 24 ka mga senador, ang iyang simple majority is 13 kay 1/2 plus 1 man, no? So manay simple majority. So ang karon na nahitabo 13 ang kasenador ang dia sa majority, 11 ang dia sa minority. Duha na lay kuwang sad. So manang very slim kung makabira sila og duha, wala na tag-ubor, kung makabira og duha ang minority, mahimo nga sila na pod ang bag-ong majority. So mabutang sa si Cayetano, mabalik sila nga to sa minority. Nya anong importante man ay mag-ilog man sila ining kinsay majority, kinsay minority. Tungod kay siya man maoy ngadto man sa majority, sila may mabuot kinsay ilang himuon nga Senate President. That's number 1. Kinsay ilang pro tempore leader, kinsa ilang majority leader, sila man maoy magbuot. Appeal na ang mga chairmanship sa mga committees. Labaw sa tanan ang Committee on Blue Ribbon, no? Kay mao na mahigalay mo investigate. Muna nga magtag-of war gyud. Kini karon gani doon na mga committee chairmanship nga gi-assign pero medyo natingala tagamay nga wala pa ang sa Senate Blue Ribbon Committee. Ato pabuton kung gisay matudlo anang Senate Blue Ribbon Committee, no? Kay kini ang importante man na kayo kay kung pananglitan ibalik na ngadto ni Senador Rodante Marcolita, malagmit iya dong ipadayon ang investigation sa flood control scandal. O kung mapadayon ang investigation sa flood control scandal, ma-invite niya katong 18 Marines. Ma-invite niya si Gutisa, ma-invite niya si Bersamin, sila si Jojo Cadiz, o gaingman sa Amina Pangindaman, pwede na ma-invite. Kaya naaman sa Senate Blue Ribbon Committee ang power no, sa pag-investigate. Pero kung mabalik na ngadto sa kini minority kalbay, majority na pod, kaya makabilas lang duha, ang mahitabo, sila na po'y mahimong Senate President, kung kinsa ilang pilion din ha, o niya sila mabuot kung kinsa ang mahimong modala sa Senate Blue Ribbon Committee. So muna'y kamahinong ganon. Kaya mahitabo magod ani, murag kining leadership ro ni Alan Peter Cayetano ga kuan gini kanang medyo daungaw, no? In fact si Alan Peter Cayetano niyang kon sa gidana nga tungod kay very slim ang margin between majority and minority. Duha ra na kabuok. Kung makabira o duha, sila na po makakuha sa 13. Kinsa man sa mga senador ang mabira nga duha. Ibutang talang medyo madali og kabira. Malagmit kay sa pikas o pikas doon na may mga hardcore gyud. Pero doon na po pwedeng mabira-bira diha. Mula ni sa election sa Amerika ba nga doon ay mga states nga blue states, doon ay red states. So doon ay Republican, doon ay Democrats, kada nga states. Pero doon ay mga gitawag og swing states. Sa to pa kanang mga swing states, dili na siya mailani mo kung Republican ba, usahay mo Republican, usahay mo Democrats. Mao sa so kini ang sa Senate, doon ay mga senators din nga pwede pang mabira-bira. Muna itanawon kay kung atong tanawon kini ang real talk lang og magbinirahay din ha doon na may mga anchors diha sa pikas o pikas nga habig wala mo gud nabutang ning Senate karon nga dunay pro Duterte anti Duterte nin ani mo gud sitwasyon na ron. So kung ari ka sa mga against o ari ka sa administration, in fact kini sila si Risa Hontiveros nabilong naman sa administration party inana no. Sila sa ilang pundok, nag-uban man sila dito, kontra sa mga Duterte,
kini sa Risa, Kiko, Bam, mga hardcore ni dili sa pikas nga grupo. Dili ni pwedeng mabila-bila. Mura ni sila o kanang klaro gyud ba nga dunay stand sila nga anak gyud sila. So Kiko, Risa, Bam, Lacson ug Soto iapil ta na 5 sila. Ano po sa pikas nga medyo di po mabira kini si Bato, kini si Bungo, Rodante Marcolita, kini si Ruben Padilla, o ginguman kini si Malagmit, kini si Amy Marcos. So mabutang na to nga mo ni mga angkors. But ang uban ana, pwede man ang bilahon pa aron nga makuha ang kinsa sunod nga Senate President. So mo ni ang atong gisundan karon ang liderato diha sa Upper House. Kay inigabot sa impeachment, dakong butang ha, o ikaw may Senate President, dako magagtingog diha sa Senado. Ikaduha, ikaw may mo preside sa impeachment atol na sa hearing sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Dakong butang na nga ikaw mo oy mahimo nga kini ang presiding officer kay ikaw man mo nagtimon sa inyo diha nga pahigayon sa impeachment hearing. So mo nay mga grabe kaayo ka dakong hinungdan. Labaw sa tanan ang Senate Blue Ribbon Committee kay pwede man pananglitan o magsige ang impeachment trial og ilang ingnon nga mag-MWF ta impeachment trial unya mag-TTH ta nga mag-investigate ta sa flood control project. Mabisi pag mayo ang Senate pero mapatas ang issues nga maimbestigahan. So doon na investigation against the Vice President Sara Duterte, doon na po investigation labot sa flood control project. Unsa may mahitabo sa mga tao. Kaya kining impeachment ra ba di man malikayan, no? Real talk lang kita. Kuan man importante man sa perception sa publiko. So imagine kay Niglunes makabati ta nga ikulata panalitan si Sara Duterte sa impeachment court. Ini kamartes makabati na sa tanga ang kanto pag flood control. Unsa may mahitabo sa kini ang mga tao? Dako ning butang. Whereas kung panalitan kung kining minority karon sila may muda sa Senate, makabira sila og lain duha na sila mo dumala sa sila magbuot, sila mo mo preside sa impeachment trial. Ila ang Senate Blue Ribbon Committee. So ma-focus sa impeachment ni Sara. Di na madunggan ang flood control project. Mahimo na nga mahitabo. Muna nga dili malikayan ga umido gyud ang liderato ni Senate President Alan Peter Cayetano. Mahimo nga mapulihan siya, mahimong dili, no? Sumuni ang tag-ugwar karon kay ang leadership diha sa Senate gamay ra gyud og kuan ha, ang number is only 13 aron makuha ang leadership. Karon naa na sila 11 kay ni paklaro na si JBL Sito o si Subiri ni paklaro na dias la sa minority. So duha na lang ilang mabira. Kinsa may ilang mabira ron? Ang pressure grabe kaayo sad. Kung ato mabantayan, gahapon palandaan nga mauni ang mga panghitabo. Gahapon sa dipagawas og migawas ang mga balita labot na sa pagpasaka sa DOJ. Gikan to sa ombudsman tong maong nga report nga pasakaan og kaso nga kinini ang plunder si Senator Jinggoy Estrada. So sa may tabo, kung ma-plunder si Jinggoy, magawsan og waran panalitan o mapreso siya, maibanan ang mga senador nga mo kamada unya sa discussion atol na sa impeachment trial. Another iban kana. Pero makabuta ro gyapon basta within sa Philippine jurisdiction ra. Pero papilion ka kung ikaw ma-Jinggoy, kini-pressure man kayo. Unsa mo join mo diha sa among grupo sa minority or mapreso mo. So ang medyo doon na threat na malagmit mabira. Kini Jinggoy, posible ning mabira, kay mapili man ka. Pero Jinggoy, pag posible, pag may Jinggoy, ako lang balugan na lang, magpapresyo na lang ko. Total, to naman akong umigo dito si Kwan, si Bong Revilla. Pwede sad na. Pwede sad sa maingon nga, magpapresyo lang ko, kaya kasuway naman sa itong kapresyo sa una. Pwede sad. But how about si Chis Escudero? Joel Villanueva? Kaya una ka Jinggoy pa man lang. Kini pakurat man gini, kini kan Jinggoy nga nagkabuklon nga dunay plunder case, nga ipasaka batok niya. Inana ang pressure karon ha, mo nag-ingon ni Senator Alan Peter Cayetano nga grabe ang tag-ubor ang atong makita sa atong mga mata. Lahi sa aktwal nga mga panghitabo di sa likod. Nga grabe ang binirahay, grabe ang panguyabay o grabe ang pressure. Pwede man kang pressureon pinagig malita, mabalhin diri kay malita. Pero og ikaw senador, pwede pud di ka madag malita kay doon na kay prinsipyo. Pero ang lain nga leader sa pressure mao nga delikado mapriso ka.
So kung ikaw mo sa, if you were in the shoes of Jingo Estrada, Joel Villanueva, and Chis Escudero nga, kining ilang mangangan, gi-appeal nga matod pa involved sa flood control project. Although kanang maong investigation laksyon, wa pa na mahuman. Kaya wa man tiwas ang laksyon, manang partial ra ang iyang report. Kung panalitan og si Marcolita may mudaan na, mit mahuman ka na, kanang maong investigation. Pero wa pa man na mahuman. Di man po mamirma ni kumang senador, kaya nga nang pirma man ni nga partial pa man na. Wa man na makumplito. So wala kumplito ha, kining maong investigation. So kaya wa makumplito, kining tulo ka mga senador lang ang na lambigit. So karon pagkalambigit yung tulo ka senador, pwedeng masubject na sila sa dakong pressure. Pagpili mo, mabalhin mo dito sa minority o mga preso mo. Inana, kagrabe ang pressure karon. So, dili nilalim niining tulo ka mga senador. Kung panalitan, mabira nila ng tulo ka mga senador, awa na. Makuha na ang liderato sa Senate. Sila na po ang bagong majority. Or, mabira nila ang duha ka mga Villas. Kakiling duha ka mga Villas, medyo, kung man kinini ang nakautang o kabubuton sa mga Duterte. Everybody knows, ang whole country na hibaw, nga si Mark Villar, secretary ka na ni former President Rodrigo Roa Duterte, o si Camille Villar, gi-endorse po na ni Vice President Sara Duterte, apan inig-abot sa pinit-anay na. Doon na may gitawag principle of self-preservation. Inig-pinit-anay na, asa man ka, kung ang ilang mga businesses sa mga Villas, maoy tuyuan, maoy piton, moabot ang punto nga mamili sila. So maingon asa man ka kinini ang madaot inyong negosyo, gukuron inyong negosyo, madaot inyong mga taxes o mobalhin mo dire. So kabantay mo ang mga senador nga di asa may majority, medyo kaning mga senador nga murag uyon ngadto sa mga Duterte, dunay daghan nga mga bagahe nila under pressure. Ang dili asa minority medyo okay ra. Murag medyo chill-chill lang. In fact, kanang uban ana, pwedeng duwa lang sad, pamulitika lang sad. So muna ang mahitabo, no, niining mga sitwasyon karon. Pero inig-abot na sa conviction, labot sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte, lahi na po ang kamada. Kay mas lisod man, kay mas taas man ang number, nagikinahanglan sa conviction. Ato lang ang gibalikan ron tungod sa mga panghitabo kagahapon, no? Nga nipaklaro na si JB Ejercito o ginuman si Subiri. Sumula to sa pagtag-of war last Monday, kini de si JB Ejercito gibirane sa minority nga pwede ba ka mauban dire. Gi-offeran siya na Senate Majority Leader. Mo itaw niingon siya kagahapon nga salamat sa inyong offer, isip Senate Majority Leader pero walang niya dawata. So naa siya, may abstain siya. Og nabutang ko ni sa doktrina sa Simbahang Katoliko, dunay langit, dunay impyerno, kini sa naas purgatorio. Kini si JB Ejercito o kini ni ang Mig Subiri, no? Pero kagahapon nagpaklaro sila nga they would want to be associated with the minority. So tuan na po balik sila sa minority. Unsi na ang minority. Duhara kabuk ilang birahon para makuha ang leadership diha sa Senate. Nganong gusto bilang kuhaon, dakong butang, balikon ako, alon sila may mo control, sila maoy magtimon sa impeachment. Ikaduha, ang Senate Blue Ribbon Committee is very important nga butang kay aron nga kinini ang ma-focus. Kay akong tan-aw niya, real talk lang. Kung makuha o balik sa minority ang majority, sila may Senate President. Kung kisa ilang ofiran, gawas man to nga ni Subiri. Dili na mabalik si Soto kay muraduna to yung mga kuhungihong nga mangita sila lain. So ibutan ta si Subiri, gikan sa iyang pagkakuan, gikan sa pag-abstain, pwede siyang birahon, himuon sa Senate President. Kung sila maoy mag-controller sa Senate, dili na gina, kanang Senate Blue Ribbon Committee, akong forecastahan, dili na, isgutan na flood control. Padayon na sa impeachment, tuloy-tuloy na impeachment na. Pero kining kang Senator Alan Peter Cayetano, tuloy-tuloy ka po ng impeachment. In fact, the Senate was already convened as an impeachment court yesterday, pero malagmit manggod nga ilang tagaag time ang pag-imbestigar sa flood control project. So muna mahinungdanon, no? Ang leadership diha sa Senado medyo sigig katandugonon gyud ang leadership sa Senado. 13 may magic number. Inigabot sa conviction,
ang magic number is 16. Atong tan-awon, atong tan-awon kining mga senador sa ilang gipakita nga mga batasan kagahapon o sa last 2 weeks unsa ang ilang mga batasan nga ipakita, more or less makahimo pag-forecast o pailabot sa pressure. So 16 ang gikinahanglan pagkonbikto ni